Lord, help me grow in faith and strength, as only you can do. Show me the path I need to take, so that I may grow to be like you. Grow me, Lord, grow me true and true, so that every part of me can be used by you. Mold me, Lord, change me day by day. Feel the yielded heart of me and grow me, Lord, I pray. Grow me, Lord, grow me true and true, so that every part of me can be used by you. Mold me, Lord, change me day by day. Feel the yielded heart of me and grow me, Lord, I pray. Grow me, Lord, I pray. Grow me, Lord, I pray. Amen. Salamat kayo sa special na bless mo sa ilang gikanta sa Amen. Thank you, Brother Jong and family, sa inyong gikanta. It's good to see a whole family singing for the Lord. Amen? Blessing kayo ng mga igsoon. Akong pag-ampo sa mga uban din nga mga minyo na nga wala pa na kabig ang ilahang partner diha sa Ginoo nga maluwas no o magdala ninyo ang inyong partner, ang inyong banam o inyong asawa diha sa Ginoo kay nindot tan-awon nga ang mag-asawa o ang tibok pamilya nagkahiusa diha sa Ginoo. Amen. So karon mag-adto ta ang uban kay patay naman, okay? So wala na tayo makuan ana. Pero ang uban nga wala pa, may prayer nga ma-save o madala sa Ginoo o magkahiusa mo no dinhi sa simbahan. Amen. Amen. Palihog ta sa pagtindog, moadto ta karon sa pulong sa Dios. Matthew chapter 6, magbasa lang tag usa ka bersikulo karong hapon. Unya moadto ta dinhi sa bersikulo 34. Matthew chapter 6 verse 34. Andam na ba mo maminaw sa pulong sa Dios? Ang pulong sa Dios nagaingon dinhi sa ato mga igsoon sa bersikulo 34. Take therefore no thought for the morrow shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof. Magampo kita, ang Dios magpanalangin sa iyang pulong karong hapon. Amahan namo nga nasa langit, salamat kaayo Lord sa another na pod nga higayon nga imong gihatag sa amo nga kami makasimba sa imo sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat Ginoo na makadungog na pod mi sa imong pulong ug karong nga hapon Lord nagaampo mi nga imo mi nga ubanan ug panalangini Ginoo ang mensahe. Panalangini kami nga maminaw ug nagaampo mi Ginoo nga hayagi ang among mga hunahuna ug istoryaha amo makasing-kasing nga pinaagi sa mga pulong nga amo ang madunggan karon ug madawat
maghatag kini sa amo o kadasig sa among kinabuhi. Lord, among ginaampo nga ang kining ulan nga imuhang gibuhos dinhi sa among lugar, dili kini siya Ginoo makababag sa amo ang pagpaminaw sa imong pulong. Lord God in heaven, pangayoon namo ang imuhang balang espiritu kamo puno sa amo karong hapon. Lord, nagaampo pud ko sa ako ang pagwali nga tabangi ko, tagay ko kaalam, puna ako sa balaan nga espiritu. Lord, wala mi mabuhat kung wala ka. Itugyan namo Ginoo ang nabilin nga oras karon, Lord God, ug among isalig Ginoo nga ikaw Lord ang mahimaya. Ug kini Amahan among ginaampo ginapasalamatan sa pangalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug among manluluwas. Amen. Salamat ug pwede na mo maglingkod. Ang giingon sa atong Ginoong Jesucristo, busa ayaw kamo kabalaka mahitungod sa ugma. Kay ang ugma may kaugalingong kabalaka. Igo na ang kada adlaw sa iyang kaugalingong kasakit. Ang mensahe nato karong hapon mga igsoon, ayaw kabalaka sa ugma. Kinabuhi nga puno sa pagsalig, dili sa kabalaka. Kita sa mga Kristohanon, we are told in the scripture that we must walk by faith and not by sight. Karong hapon dadon mo nako sa pagunahuna og pagpamalandong sa usa ka importante kaayo nga mensahe nga atong gikwaan sa pulong sa Ginoo. Unsa man na siya, ayaw sa kabalaki ang adlaw nga wala pa moabot sa imuha. Base naa dinhi sa ato karon nga bisan ang adlaw nga imuhang gikabalak-an wa pa ning abot sa imuhan nabalaka na ka. Ayaw sa ato kabalaki mga igsoon. Ang kaning kabalaka usa ni siya ka natural nga pagbati. Nagtuo ko nga ang tanan dinhi mabalaka. Usahay pag maglisod ta in terms of financial mabalaka ta, tama? Kaning maghuna-huna ta sa ato ang kaugmaon sa atong pamilya. Usapod na nga magdalag kabalaka sa tua. Usahay pod ang kaning ato ang trabaho mga igsoon. Usahay pod sa ato ang panglawas. No? Labi na kung naatay bation. Wa pa nato nahibawan unsa atong sakit, mabalaka ta. Daghan tag mga pangutana sa ato ang kaugalingon, unsa kani akong sakit karon? Unsa kani akong ginabati karon? Samot na akong magpa-check up ta. Unya ma-find out nato kung unsa ang ato ang sakit nato. Amen? Mabalaka ta mga higala sa ato ang kinabuhi nato. So daghag mga butang nga atong ginakabalakan. Apan ang Ginoo mitudlo sa atong kasing-kasing pinaagi sa iyang pulong, ayaw kabalaka. Dinhi sa Matthew chapter 6, si Jesucristo nagtudlo sa mga katawhan nga dili unta sila magkinabuhi sa kahadlok sa ugma. Basin ikaw ni karong hapon, no, nagkinabuhi ka sa kahadlok sa imong ugma. Ayaw kahadloke unsay mga atubangon nimo sa kaugmaon. Ayaw kabalaka mga higala. Kay ang kabalaka walay mahatag nga dugang nga adlaw sa atong kinabuhi. Sa tinuod lang mga igsoon kini makakuha pa hinuon sa ato ang kalinaw o kalipay. Imbis nga mag-enjoy unta ka karon or imuha untang lipayon ang imuhang kaugalingon gikan sa gasa nga gihatag sa Ginoo sa imo, di na hinuon nimo ma-enjoy. Di na hinuon ka magmadasigon sa imuhang mga higala ang adlaw tungod kay napuno ka sa kahadlok ug sa kabalaka. Higala karong hapon tagaan ta mog mga pipila ka mga rason nganong dili ta kinahanglan mabalaka sa atong ugma. Kaya kaabi niyo mga higala, ang kanibagong kabalaka, mura ni siya bayranan sa problema nga wala pa nimo nadawat. Worrying is like paying for a problem you haven't even received yet. Okay? May uban nato ba no, musulti ta nga murag gikapoy na ta sa atong kinabuhi. Bisan wala pa moabot ang ugma mga igsoon. Kisa may dili kapuyon may higala, wa pagani nimo giatubang ang kana nga problema, wala pa gani nimo giatubang ang kana nga adlaw mga higala. Ingon na gasigi nakaguna-hunaan na. Gasigi
kanang sana gasigi na kag-figure out unsaon nimo pagsulbad ang kanang nga problema. Bisan mga igala wala pa na gitugot sa Ginoo diha sa imong kinabuhi nga atubangon nimo na nga problema. Mo na nga maluya ka. Mo na nga usay mga igsono di nato ikatingala nganong magdaot ta. Magsakit ang atong ulo, di ba? Maluya ta. Ngano man mga igsoon, advance kayo ta sa ato ang mga adlaw mga higala. Unya wala bihay giingon ang Ginoo sa ato ang mga higala. Wa siya gisaad sa ato nga atubangon nato unsa ni mga naa sa atong hunahuna nga atong ginahuna sa ato ang kaugmaon. Well, sultian ta mo may gala, tagaan ta mog tulo ka rason nganong dili ta kinahanglan mabalaka sa ugma. Una mga higala nga rason kay ang ugma wala pa moabot. Mao na ang usa sa mga rason nganong dili ta kinahanglan mabalaka sa ugma kay ang ugma wala pa moabot. Matthew chapter 6 verse 34. Basahon na to balik ang pulong sa Dios. Nag-ingon dinhi ang Biblia sa ato nga busa ayaw kabalaka alang sa ugma. Amen. Base na ay mga ginikanan karon no nga na problema na ka unsa ang imong pang-tuition sa imong anak. Unsay pang-sustain nimo sa iyang monthly tuition para sa iyang coming pag-eskwela. Unya nakita nimo karon nga murag dili man ni stable akong trabaho. Murag dili man ni makasustain ang akong sweldo para sa unsa ni pagpa-eskwela sa akong anak. Ayaw sa nakabalaki. Amen. Wala pa man nagsugod ang pag-eskwela imong anak. Ayaw sa kabalaki ang wala pagi pahinabo sa Ginoo. Amen. Higala, ayaw kabalaka kay ang ugma wala pa moabot. Ang kabalaka sa ugma walay pulos kay dili nato hawak ang ugma. Dili kita ang naggunit sa ato ang kaugmaon. Karon ra gyud ang ang gisaad sa Ginoo sa ato mga igsoon. Mo na si Jesucristo nagsulti siya, igo na ang kadaadlaw sa iyang kasakit. Amen. So unsay mga kasakit nato nga giatubang sa atong kinabuhi karon may kala igo na siya para karon lang nga adlaw. Ayo dugangi ang imong kasakit, no? Sa kanang panghitabo nga wala pa gipaatubang sa Ginoo sa imuha. Unsa ang mga kasakit nga imuhang giatubang karon kana lang sa ayaw dugangi. Amen. Dili pa gani you know what, kung dili pa mga estudyante, kung dili pa moabot ang imong exam, ayaw sa kabalaka. Na uban ng mga stress na ang uban nga mga estudyante. Di ba? Ang Ginoo nato may galabano nagsulti siya bano sa atua nga dili ta mabalaka. Amen. So sa may gusto sa Ginoo nga unahon nimo. Ang gusto sa Ginoo nga unahon nimo sa imong kinabuhi ang karon, dili ang katong ugma. Dili ang katong wala pa nimo giatubang, dili ang katong adlaw nga wala pa gihatag sa Ginoo sa imuha. Nasabtan ninyo mga igsoon? Ikaduha, nganong dili ta kinahanglan mabalaka sa ugma? Ikaduha, kay ang Ginoo mao ang nagakupot sa imong ugma. Siya ang naggunit sa imuhang kaugmaon. Jeremiah chapter 29 moadto ta dinha sa bersikulo 11. Bersikulo 11. Unsa ang gingon dinhi sa pulong sa Dios sa Jeremiah chapter 29 in verse number 11. The Bible says, "For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end." So, in other words, ang Ginoo nagsulti sa ato ang mga igsoon kay ako nasayod sa mga plano alang kaninyo. Kuha ninyo na?
So siya ang nagkupot, siya ang nagunit sa ato ang ugma mga higala. Ang Dios mismo nagsulti ani, ang Ginoo dili malimot, bisan wala ta kabalo unsay mahitabo kabalo siya unsay maayo para nato. Busa ayaw sa kabalaki ang kanang ugma. Naaba dinhi sa ato karong hapon nga naa ka dinhi karon sa simbahan pero puno ka na sa kabalaka para sa imong ugma. Ayaw sa nganuman kay ang ugma wala pa ning abot. Amen. Ikaduha kay ang Ginoo mao ang nagakupot sa imuhang ugma. Murag kaning kuan ba no, GPS ba, di ba? Dili nato makita ang tibuok nga mapa. Pero ang Ginoo mga higala nga naa diha sa taas, tanang direksyon klaro kayo para niya. Ingon ana na mga igsoon, amen. Nakita sa Ginoo ang tanan-tanan nga mga atubangon nato sa tong kinabuhi. Nakita niya ang kinatibukan sa atong kinabuhi. Nakita niya ang atong kaugmaon. Busa ikaw ako, dili ta angay mabalaka. Kay ang Ginoo mao ang nagakupot sa ato ang kaugmaon. Ikatulo, kay tagaan ka sa Ginoo grasya kada adlaw. Kinsa dinhi sa inyo ang mga igsoon no, nga nagbalaka ka, unsaon nimo, unsaon ninyo pagkuan, unsaon ninyo pag-survive sa inyong pamilya, nga wala mo'y igo nga income, wala mo'y igo nga kwarta karon. Yet mga higala, mapansin nato nga naay muabot nga mga provision sa ato ang pamilya. Dili ba? Mauna nga hangtod karon buhi mo. Tungod kay ginapakaon mo sa Ginoo matag adlaw. Ginasustain mo sa Ginoo. Ginatagaan mo niya og grasya. Amen. Napansin ba ninyo ni nga murag siguro na amoy gikuha nga item unya murag nagwonder mo unsaon ka nato ni pagbayad no? Yat mga higala kay ngano man dako kayo. Pero sa panahon na nga tigsugod na og bayad, makabayad pud biya ta? Usay matingalan lang ta, asa nato gikuha ang pangbayad? Well, kung ipahinabo na sa Ginoo mga higala ang adlaw nga tingbayad, dili na gyud ta matingala ana kay nga naman naaman siya i-provide sa ato ang means para mabayaran nato unsay mga kinahanglan nato bayaran. Usay mag-una ang atong hunahuna, unsaon ka dino? Pero mga higala, sa adlaw na nga itugot na sa Ginoo, ihatag niya ang gikinahanglan nato. Amen. Sa una mga higala, ang service nako bike lang. You know, from bike nagkuha kog motor. Ang pinakauna nako nga motor katong Vega nga Yamaha. Oh. At that time mga higala, gamay pa lang gyud kayo ang offering sa atong simbahan pero kinahanglan naman gyud nako nga magmotor ko. Kay lagyo man kay balay ang mga membro dere sa atong simbahan. Kinahanglan kog motor kay kung magbike, di ka kuano, tabok ya init. Abot ko sa balay sa membro panington. Puno nagkuan di ba no? Ingon na. So nangayo ka sa Ginoo motor and by faith nagkuha jud kog motor dito sa Panabo, Vega. Pero na ako'y kabalaka. Kaya ka na ako ni bayaran? Ang down payment, 4,000 ka pinto siya. Unya, ang monthly na ko ato, 3,000. Nya, di ba kabot og 3,000 ang offering sa atong simbahan at that time, mga higsoon. Pero by faith lang yun. Kaya nga naman, ginagawin ako ang Ginoo nga Lord. Kinahanglan na kaya na ako ni Lord. Pero sa'yo, mag-visit ko mga higsoon. Makita na ako ang uban ba, no? Ha? Kani mga uban nga, wa man ni mga trabaho ni mga tambay lang ba may pa sila ni motor ka na motor gud nga guba gud kay gud na walay suga wala nya na ba nya ako ga bike lang ingon na nya disinte kayo kuan nya walay motor nya katong mga uban nga kanang murag mga street boy lang bitaw no maka-drive sila kanang mga motor may pa sila ni motor bahala guba ba sanay motor ako wag yun ko'y motor antod nga gipangay din ako sa Ginoong motor maigsoon.
Karon nabalakan ako. Kay kung ako ag yung tanawon, di gyud ni nako kaya mabayaran kay 3,000 plus ang monthly, unya bayaran ako siya sulod sa 3 ka tuig. Pero sige lang, kung asa lang to kutob nga bulan nga mabayaran ako, dito ra pod kutob. Pero kung di na nako mabayaran, di impound balik ang motor. Ingon na akong prinsipyo. Gibutan lang ako sa kuna-una nga mura lang ko gaarkila. Pero kay balo ba mo mga igsoon, no? Ang Dios naghimo gid siya og pamaagi. No? Tinuod. Gigrasyahan jud ko sa Ginoo. Kay ngano man naay ning sagot atong motor na ko nga bega. Wala ko nagpadungog-dungog. Di man ako na batasan nga magpadungog na toy matugan magtestimonihon ka. Wala na ako nag-mention nga na ako'y motor. Wala mga igala kung patestimonihon ko dito sa among mother church. Wala. Ingon na naalay couple mga igsoon nga ning duol sa kuha, nya nakita nila langutana sila unsa akong ginadrivean. So nagkuan ko nga ako gikuha nga motor, mao ni ang kuan, uy maayo. And sila nagsulti, pastor, kami na ang magbayad sa imuang motor. Oo, sila nagbayad. Ingon na gi-check nila and ginabayaran nila mga gala, no? Gina-advance sila bayad usahay. Advance sila 3 months, advance sila 5 months, o say advance sila 10 months. Ingon na wala pa'y 3 ka tuig ang katong bega na ko nga motor na impas. Wala ko nagdahom nga ingon ato ang mahitabo. Mao na mga igala nga dito ko nakakaton sa akong kaugalingon nga dili gyud data ang ay mabalaka. Kay kung tinuod mga igsoon nga kani nga butang kinahanglan kay nato sa atong kinabuhi, ingon na ihatag yun na sa Ginoo sa atoa. Bisan sa atoang pananaw ug sa atong una-una murag dili nato mabayaran, ang Ginoo ang magbayad ana. Ang Ginoo ang mag-provide anang panginahanglan nato aron magamit nato sa atoang pangadlaw-adlaw nato. Amen. Usa no ang uban din ni bano nga nabalaka na ka, kaya ka namo ni makuan ka namo ni ma-sustain ka ha. Higala paminaw. Pagka na ipahinabo na sa Ginoo ug kung kana itugot niya may gala, makaya gyud nato na mga igsoon. Amen. Pero kay wala pa man nagipahinabo sa Ginoo, wala pa man niya nagipaatubang sa imuha, ayaw sa kabalaka. Ayaw sa nauna-unaan. Amen? Unto nga nana sa ato ang plano, pero ayaw sa kabalaka unsay mga kinahanglan nimo, unsay mga dapat bayaran nimo, unsa nimo pag-figure out kani nga problema para masulbad siya. Ayaw sa may gala. Ayaw sa muka ang imong hunahuna anang adlaw nga wala pa gihatag sa Ginoo sa imuhang. Nasabtan ninyo? Ang dapat nimo mahinumduman nga ginatagaan ka sa Ginoo grasya kada adlaw. Pasalamati ang Dios sa matag grasya nga iyang gihatag sa imo matag adlaw. Amen. Lamentations chapter 3 verse 22 and 23. Dili ba giingon sa Biblia, it is of the Lord's mercies that we are not consumed because his compassions fail not. We are new every morning. Unsay but pasabutan na? Matag adlaw ginatagaan tag grasya sa Dios. That's why we are new every morning. Gusto sa Ginoo nga atong saligan siya matag adlaw, dili matag tuig. Matag adlaw saligan nimo ang Ginoo. Murag mana sa Israel ba? Di ba ang mana mga igala, ginahatag sa Ginoo matag adlaw? Dili gusto sa Ginoo mag-stock sila og mana. Kaya nga naman, kung maghipos sila og mana dito sa ilang balay, madunot man. So ang ginahatag sa Ginoo nga pagkaon sa iyang mga katawan, igo para anang adlawa. Maupod na ang ginahatag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi matag adlaw. So kanang provision nga imuha banong ginahuna-huna no sa imuhang kaugmaon, ayaw sa nakabalak wala pa man nimo giatubang.
Pero pag atubangon na nimo ang kanang need o ang kanang panghitabo o ang kanang sitwasyon may gala, gikan ana nga sitwasyon, ang Dios mag-provide siya og kanang provision sa imuha. Amen? Kung itugot niya nga atubangon nimo na nga panghitabo. Amen. Ang grasya sa Ginoo parehas. Igo ra siya sa adlaw nga imong giatubang karon. Ang mana, ang grasya parehas na siya. Ang mana ginahatag sa Ginoo sa Israel matag adlaw. Ang gingon sa Ginoo sa iyang mga katawhan magala during Old Testament time no sa panahon ni Moses, pagkuha mo uban sa imong pamilya og igo lang para karon nga adlaw. Ayaw mo pagkuha og good for 2 days. Kaya nga naman, pagkaugma, nanapod siya ipadala o ihatag nga mana para sa imo. Mao na ang ginahatag sa Ginoo sa atwapod, sa atong kinabuhi, ginahatagan tag grasya matag adlaw. Enjoy life, amen? I-enjoy ang inyong present day. Amen? Sa Lamentation chapter 3 verse 23. Giingon no nga ang iyang mga kaluoy bag-o matag buntag. Ang grasya sa Ginoo igo para sa matag adlaw. Dili ta kinahanglan ma-overwhelm sa mga butang nga wala pa mahitabo. Ang uban nato din na overwhelm na, nalumos na. Bisan wa pa nimo giatubang kana nga problema, bisan wa pa nimo giatubang kana nga bayronon, bisan wa pa nimo giatubang kana nga challenge, bisan wa pa nimo giatubang kana nga pagsulay mga higala, naa pa lang siya sa imong hunahuna. Na overwhelm na ka. Mao nang nawala ang imuhang kusog. Mao nang nawala ang imuhang kalinaw sa kinabuhi. Mao nang dili ka malipayon karon. Kay nganuman, wa pa nimo giatubang na nimo ang wala pa gipaatubang sa Ginoo sa imuha. Amen? Ang giyo sa Ginoo, anak salig sa ako. Ako ang bahala sa imuhang ugma. Nagtuo mo ana? Nga siya ang bahala sa imong ugma. Busa, learn to trust God with all your heart. Don't lean on your own understanding. Amen? Salig sa Ginoo. Ang pagsalig dili lang na sa panahon nga klaro ang dalan. Ang tinuod nga pagsalig may gada, mga higala makita sa panahon nga dili nato kay kabalo unsay sunod. Apan musalig ta nga ang Ginoo nagpanguna. Amen? Mao na ang punto sa Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Mao na sa bersikulo 6 giingnan ta sa pulong sa Dios, in all thy ways acknowledge him and he shall direct thy path. Kung musalig ta sa Ginoo, atong biyaan ang kabalaka o atong gunitan ang kalinaw. Willing ba mo mubuhatan na? Biyaan yung kabalaka. Ako mga igsono, sa tawhanon, dagan kog mga kabalaka. O sana na ang kahimtang ang sitwasyon karon sa kong papa. Pero ako ang gisurrender mga igsoon sa Ginoo. Siya may nahibalo unsay mas maayo sa amo ang kinabuhi. Amen? So, mao ni siya karong hapon mga igsoon. Unsaon nimo pagpuli sa kabalaka diha sa pagsalig? Unsaon nimo pagpuli sa kabalaka diha sa pagsalig? Una sa tanan, prayer, not panic. Prayer, not panic. Now, kay balo na mo ani nga bersikulo. Basahon nato no sa Philippians chapter 4, verse 6 and 7. Philippians chapter 4, verse 6 and 7. Nagingon diri ang pulong sa Dios sa bersikulo 6. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. So ang gingon sa pulong sa Dios, ayaw kuno kabalaka sa bisan unsang butang.
kundili sa tanang butang, no? Sa tanang butang pinaagi sa pagampo o pangaliyo po. Amen? Mao ni ang giyon sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pagampo o pangaliyo po uban ang pagpasalamat, ipahibalo ang inyong mga hangyo ngadto sa Dios. Ipadayag kuno ang inyong mga hangyo ngadto sa Dios. Imbis mga igsoon nga pilion nimo nga magpanik ka, ayaw pilian na. Ang pilion nimo prayer. Oh. Ang uban ninyo dinhi nabalakaan ng monkeypox. Katong Friday nagpa-kreya ko diha sa Estela. Ingon ana, nya naman toy TB niya dito sulod sa iyang laboratory test. Ingon ana, nya na itoy monkeypox ba, no? Kasulod diri sa Pilipinas. Ingon ana, ang iyang gisulti sa hala, ni ana man ko hala nakasulod na bi ano diri no na magnanay sa akong kuan nadunggan nanay 6 cases. Ay, ana siya sa kuha. Ay kahadlo ka na sir. Sabi ni sir, mas mahadlok pa taan ng GTB kaysa kanang naay monkeypox. Ano mahadlok man ka ng monkeypox? Diri lang man na sa Pilipinas na ang Pilipinas sa may nagpauso ana. Higala paminaw, kung whether tinuod na o dili mga higala, o na may makita na ito mga igso, no? Dili ta dapat mabalaka, dili ta dapat magpanik. Nga naman, na may mas labaw o mas gamhanan kaysa mga sakit. Ug mao na ang atong Ginoo. Dalhon nato ang atong mga kabalaka diha sa pagampo. Kung bation kag kabalaka may higala, pagampo. Amen? Ikaduha, unsaon nimo pagpuli sa kabalaka diha sa pagsalig. Ikaduha, pag-focus sa karon, dili sa unya. Focus sa karon, dili sa unya. Amen. Ang tutukan nimo, ang tagaan nimo focus may gala, ang tagaan nimo focus nga sitwasyon sa imong kinabuhi ang karon. Dili ang katong ugma. Amen. So unsa man dapat magbasa kag Bible kada buntag. Mao dapat nang imong resulta man guna nga sa sinigi nato kanang kuan ba no? Kanang taas kayo ang atong ginahatag nga oras sa pag paminaw aning mga balita, mga higala nga maghatag lang nato og kaning kabalakag kahadlok. Unya gamay lang kayo ang panahon nga ginahatag nato sa pulong sa Dios. Ang resulta gid ana mga igsoon, kabalaka gyud ug kahadlok. Okay man ang maminaw tag mga balita, okay man ang makadungog ta no og mga ingon na at least aware ta. Tama? Pero mga higala, dapat mas taas ka ginahatag nga panahon sa pulong sa Dios. Usay ang ato na lang ginapaminaw kanunay ang kaning mga news mga igsoon. Mao na ato mga gipangalat sa mga tao imbes nga atong ikalat sa mga tao ang pulong sa Dios kay nganuman maghatag na sa ilaha og kadasig, maghatag na sa ilang paglaom, maghatag na sa ilaha mga higala og kanang kalinaw og kalipay sa ilang kinabuhi. Nay mataw to kay ang atong kanunay ginahatag o ginahatod nga balita sa mga tao kaning mga maka-discourage o maka-create og fear bitaw sa ilaha. Ingon ana, mo na daghan kay sa mga tao karon mga higala nawad-an og kaning kadasig og nawad-ag kusog. Ang uban nila di na halos mugawas sa ilang balay. Amen? Na yung mga Kristiyano nga huyang kayog pagtuo o kulang sa panahon sa Ginoo mga higala ba no? Di na mo simba. Parehagya po natong kaso sa una, katong COVID mga higala. No? Ang uban ninyo, bisag pwede na gud ta magtigom. Di jud ka mo anigtigom kay nga naman basin matakdan ka og kanang kuan virus. Di ba? Higson paminaw, ang tagaan nimo focus ang karon, magbasa kag Bible kada buntag, kada gabi, magampo ka, magpasalamat ka, buhata ang mga butang nga naa sa imong kamot karon.
Ang taga ni mong focus ang karon, dili ang katong ugma. What if, pastor, kung atubangon nako ni nga problema, okay? Kung kana nga adlaw muabot mga higala, ayaw ka balaka, tabangan man ka sa Ginoo sa pagsulbad anang problemahan na. If ever i-allow ni God nga atubangon nimo na nga problema. What if, pastor, kung matakdan kog sakit, ayaw ka balaka, tatakdan na karon? Wala pa. Hulat lang kung matakdan kung na kay sakit. Amen? Kay kana may lahi na po na nga adlaw. O kana nga adlaw nga na kaya tubangon mga higala nga sitwasyon sa imong kinabuhi, naa ang Dios mo sustain sa imo, naa ang Dios nga muhatag grasya sa imo. I-enjoy ang grasya sa Ginoo karon. Amen? Ikatulo, ug ang katapusan, encourage others. Mao ni ang dapat nga buhaton nato. Kay ngano man mga igsoon, dili lang ikaw ang nagkalisod. Tabangi ang uban nga madasig ug makabati sa kamaturan nga ang Ginoo anaa sa atuang kiliran. Di naman ikaw naglisod mga higala. So, kinalan nga busy ta sa pagdasig sa mga uban nga mga tao. Mahimo pa kang panalangin nila. So, in conclusion, ang kabalaka sa ugma walay mahimo, kundi ang pagkuha sa kalinaw sa imong kinabuhi sa karon. Saligi ang Ginoo igsoon. Siya mao ang Dios, di ba? Sa kagahapon, og sa karon, og sa kaugmaon. Kung siya nag-uban sa imo karon, sa imo kahuna-huna, ubanan po ka sa Ginoo sa ugma? Ha? Kung siya nag-uban sa imo karon, sigurado mga igsoon, dili kaniya pasagdan sa ugma. Busa ayaw mo kabalaka, naman ka mo'y Ginoo sa inyong kinabuhi. Amen? Learn to trust God. Now, it's natural nga mag-worry ta mga higala, pero dili nato ni ipatigbabaw sa atong kinabuhi. Ang dapat ipatigbabaw nato sa atong kinabuhi, ang atong pagsalig sa Ginoo. Amen? Na mga uban karon no, nga mga babae, gibiyaan sa ilahang banam. Ingon na. So sila na lang ang ilang mga anak. Ayaw kabalaka na ang Ginoo muatiman ninyo. Salig sa Ginoo. Ay maginikanan diri na balaka ka unsa imuhang pang monthly payment para sa imong anak. Unya wala kay husto nga trabaho karon, wala kay kanang stable nga income karon. Ayaw kabalaka. Kung kana ipahinabo na sa Ginoo, ang Dios ang mag-provide og means. Amen. Na kay negosyo, hinay ang kita sa imong negosyo, unya short ka sa imong kapital nimo, higala ayaw ka balaka, na ay Ginoo nga mo provide sa imuhang pangkapital nimo. Amen ba? Learn to trust God. Unsa ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo? Ayaw kabalaki ang ugma. Kay ang ugma, unsa ganito? Tanawa, balik ta Matthew 6:34. Matthew chapter 6 in verse number 34. Ang gingon sa atong Ginoong Hesukristo, gingon diri, take therefore no thought for the morrow, for the morrow shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof. Busa, ayaw kabalaka alang sa ugma. Kay ang ugma mabalaka alang sa mga butang sa iyang kaugalingon. Paigo ngadto sa adlaw ang kadautan niini. Amen. Buot pasabot, igo na ang kada adlaw sa iyang kaugalingong kasakit. Ayaw na dungagi ang imong kasakit. Sa bahin sa imong kaugmaon. Unsa ka akong future, no?
Magunsa ka amin no. Hala wala na ba may trabaho. Hala bagsak na ba among negosyo. Hala unsa na lay kaugmaon sa among anak namo. Ayaw kabalaka mga higala. Ayaw dungagi ang inyong kasakit. Unsay kasakit ninyo karon igo na na. Amen. The good thing is matag adlaw ginatagaan tag grasya sa Ginoo. Willing ba ka mosalig sa Ginoo imbis nga mabalaka ka sa imong ugma? Ang uban ninyo may gala, sakit na kaugatan sa itong mga ulo na to. Ha? Hindi na taka naman. Balaka na sa itong ugma. Unsaon na lang ni. Mao ba na gusto sa Ginoo sa imo? Dili. Mao na gusto sa yawa sa imo. Ang kabalaka usa ka litag ni Satanas. Dili na usa ka pagsulay nga gikan sa Ginoo. Amen. Busa bantayin na kay litag na ni Satanas. Ang gusto sa Ginoo sa imuha magmalinawon ang imong kinabuhi ug magmalipayon ka. Dawata na karong hapon mga igsoon ug pangayua sa Ginoo ang kalinaw sa imuhang hunahunag kasing-kasing. Amen? Idukwa itong mga ulo, ipiyo na itong mga mata. Pag-ampo sa Ginoo, ingon ania pag-ampo sa Ginoo, Ginoo salamat nga dili mi kinahanglan mabalaka. Tabangi kami nga mutuo sa imong mga saad ug mosalig nga ang imong grasya igo para sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Pag-ampo og ingon ana karong hapon igsoon. Father in heaven, salamat sa mensahe. Palihog Ginoo, paglihok aning invitation namo karon ug tabangi ang imong mga katawhan. Base na ay mga nagsimba dinhi karon nga napuno sa ilahang kabalaka. Mauna karon Ginoo, nag-struggle sila mentally and emotionally. Ang kalinaw wala nila nakita. Ang kalipay wala nila nabatunan. Ang kadasig wala nila nasinati. Naluyas sila Ginoo. Namuypoy sila tungod kay napuno sila sa kabalaka. Tabangi Ginoo ang kana nga Kristohanon karon. Panalangini ang kini nga invitation. In Jesus name. Pabili lang ta sa pagduko sa atong mga ulog, pagpiyong sa atong mga mata, ug manindog ta palihog mga higala, manindog tang tanan. Igsoon, giingnan ka sa Ginoo, ayaw kabalaka sa ugma. Walay mahimo ang kabalaka sa ugma. Ang mahimo lang ana, kwaon ang imong kalinaw karon. Saligi ang Ginoo. Siya ang Dios sa kagahapon, sa karon ug sa ugma. Remind yourself na kung giubanan ka sa Ginoo karon, sigurado dili kanya pasagdan sa ugma. Willing ba ka mosalig sa Ginoo? Willing ba nimo nga itugyan sa Ginoo ang imong kaugmaon? Kay dili man nato hawak ang atong ugma. Ang atong ugma, ang atong kaugmaon naapaman na sa kamot sa Ginoo. Siya ang nakakita sa ato ang ugma. Mas klaro sa iyang pananaw ang atong kaugmaon kay naa siya sa taas. Naa siya sa langit. Makita niya ang tanan. Kita na ata diri sa yuta. Musalig lang gyud ta sa iya mga higala. Pwede ba ka musalig sa Ginoo? Pwede ba nimo pasalamatan ang Ginoo karon? O pwede ba nimo ingnon ang Ginoo? Ginoo, tabangi kami nga mutuo sa imong mga saad ug mosalig nga ang imong grasya igo para sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ginoo, salamat nga dili mi kinahanglan mabalaka kay ikaw nagsulti ana karon sa amo. Pwede ba kamo istorya ana karon sa Ginoo igsoon? Buhatan na karon. Biyaya ang imuhang lingkuranan din ha. Istoryaha ang atong langitong amahan. Anhi diri sa altar, unya itugyan sa Ginoo, ihatag sa iya ang imong kabalaka
bahin sa ugma.